Kinsay tuburan sa grasya. Kinsay tuburan sa grasya, ang tao o ang Ginoo? May kay mo mutubag na. Kinsay tig-distribute sa grasya, ang tao o ang Ginoo? Tig-distribute ba? Mauna na ang tao. Si Kristo mao ang Ginoo. Sa unang pagbasa, ang Ginoo misilot sa tao o sa bitin. Gipapahawa sila sa paraiso. Imbis sa una, sigihan sila hatag sa Ginoo, way problema. Kaon ra sila dito. Wa nay kinahanglan manguma pa, wa nay kinahanglan mo trabaho pa. Sige ra sila kaon. Niya di pa gyud sila mamatay kay tuwa man dito ang bunga sad sa kahoy sa kinabuhi. So di sila mamatay, di sad sila masakit, di sad sila matiguang. Natanawa imong tupad ing na nakay sakit ing na nanay mga sakit kasagaran ngano man kay matud pas unang pagbasa gisiradan ang paraiso unya gibantayan pagyud ang kahoy sa kinabuhi nga dili na gyud makaduol ang tao kay kun mukaon tas kahoy sa kinabuhi basig di na ta mga matay. Mao na ang silot sa atong pagpakasala mauning kamatayon. Og ngano mang nakasala man ang tao kay iya nang gihimo ang mga butang na kunuhay makaayo niya pero wa mag-agad, wa mananghid sa Ginoo. Mao na siya problema. Kana bang kita na ba mao'y magpakaginoo ba? Patay kita diha. Lingiyay mong tupad. Nakinsay tag-iya sa inyong balay. Nakinsay tag-iya ng inyong gipuy-an karon. Kusog ra bagay tabangangkon ana ako ning balay. Ako ning yuta. Napamangani uban mangangkon ako ning nasod. Ako ning probinsya. Ako ning munisipyo. Ako ning syudad. Kusog kita mangangkon ano. Ako ning naong, ako ning lawas. Inigsugod na to ingong ako ni, ako'y magbuot ani, patay dayon tadiha. Muna, pag-ingon ni Kristo, pilaman kabuk inyong pan. 7. Ambi na abi. Ambi nang inyong 7 ka pan. Awa na nila ang kuna, gihatag nila sa Ginoo. Sige Lord, ika na'y magbuot ana, unsaon na nimong 7 ka pan. Gipalingkod niya ang 4,000 ka tao, ang 7 ka pan nga gihatag ngadto niya, nga maorasad gito'y ilang pan, iyang gipikas-pikas, niya iyang gihatag siya mga tinunan, dili aron kanon sa iyang mga tinunan, unsa may iyang instruction, ihatag ko ninyo, aron inyo ning iapod-apod ngadtos mga tao. Anhin na to makita dinhi ang function ba sa usa ka leader labi na gyud nagdakag mga tao di jud ka mangangkon sa mga grasyang imong nadawat nga imo na unsaon man na nimo imo ginang hunahunaon nga iapod-apod ko ni kay gikan is Ginoo ako gining iapod-apod. Gilay na sang lingi sa imong tupad na kanang imo rong kwarta imo nang iapod-apod. Imo nang i-share. Ang kwarta ba, i-share na ninyo dili. Tudloan ra batas yawa, tigom yun kay para sa imong future. Na ayaw na paghuna-hunaan ng future nga according to your standard. Kay nga ato magong future para sa atong kaugalingon o sa atong mga gihigugma, why appeal ang
uban. Pero sa Ginoo lahi, aron ma-secured ang imong future, ipanghatag ang tanan nga naa nimo aron makatabang sa uban. Sakto na dili. Taas ang kamot katong maingon sakto na, Father. Wa mo isang uban. Nagpanagan na, no? Sa atong standard karon, og sakto pa na, wa gid untay mag-away na to mga politicians. Kaya nga naman, ang mga politicians karon isig inangkunay sa ilang mga grasyang nadawat. Murabag sila nagitag-iya. Sila'y magbuot, kinsay hatagan, unsaon paghatag. O nang portigitaong lisuras atong nasod. Ang Ginoo lahi, ang iyang gusto, ako mo'y magbuot, unsaon paghatag. Kung atong subayon, kining ato rong nanagan sa politika, di la sa tuyapil ang diya simbahan, kaming mga pari, mga obispo, uban pa diha. Kana lang usang mga leaders nato rong nanagan, tan-aw ninyo, unsa man na sila, pobre, dato. Sila bang nanagan, unsa man na sila, mga kabos o mga kwartahan? Kusga. Na sakto na inyong tubag. Kay bisan gani ang mudagan pagka barangay kapitan, bisag barangay konsihal, o wa kay kwarta, ambot lang, manimaho baka. Labi na gidinis atong nasod. O manimaho man ka, kana, okay ra na. Pero normally, kwartahan na sila. Pero ngano man nga nitumaw maning isyo nga mangayo pagid silag budget ug mahadlok silag dili matagaag budget para sa ilang kunuhay, ilang probinsya, ilang syudad, ilang distrito. Ngano mahadlok mo sila anak? Tungod kay hoy, tubag. Mo man na ro'y common nga tubag. Nganong nipirma man kas impeachment, di niya ta mabahinan sa budget, mahutdan tas budget sa atong distrito, wa na ta ikapanghatag sa mga tao. Unya naam na sila kwarta. Tungod kay dili sila mohatag sa ilang personal nga kwarta ngadto sa uban. Ang ilang personal nga kwarta, punan pagid na nila. Punan. Maunay na as framework. Bisag ka mo, nanimba mo ron dire, kanang tanan ninyong kwarta, ihog na inyos kolekta. Ihog, dili. Ingka, nag-ampo, magaytang mo arang-arang panipadir. Ang pare, kanang among kolekta, amo nang ipanghatag tanan sa para sa mga tao. Ambot lang. O gunsaon man nato pag-ila, kining mga leaders nga dili Diyos nun. Kana bang mga leaders nga ang gihuna-huna ang ilang kaugalingon? At least tulo ka sukdanan ang akong nakita. Una, moasinso gyud na sila financially. Moarang-arang gyud na sila ang ilang mga kahimtang. Moarang-arang gyud makapamalit nag mga sakyanan nga mahal-mahal. Kung sa una motor na ilang sakyanan, karon 4-wheel na, o 4-wheel sa una multicab, karon Avanza na. Kung sa una Avanza, karon Fortuner na. Na magani uban kuno tricycle ray sakyanan, karon bulletproof na. Morang-arang gina ilang kahimtang. Ikaduha, ang ilang mga projects o ang ilang mga gipanghatag pirmi ginang naay nakatatak nga ilang ngan o ilang naong. Pangita mo diha.
Basta sigig pamutang anang ilang naong ilangan diha niya ng mga butang nga ilang gipang share sa ilang mga katawhan kana dili na Diyos nun. Hoy, ang duko-duko mamudya. Maubitan nang nagkatag na diha nga to mga kon a project of from di na Diyos nun. Ang kaugalingon ana mo'y gipromote. Katulo, masuko gid na sila basta komentaryuhan og dautan ang ilang gibuhat nga dautan. Kana bang ilang gibuhat ba og sawayon o nya kritisayson, masuko na sila. Masuko. Na siya. Mao ni sila ang mga dili Diyos nun nga mga leader sa katilingban. Madinhi man sa simbahan o madiha mas gobyerno, mao ni ang atong mga sukdanan. Nakakita na ba mong politicians nga wa ni asinso? Nga nahuman sila sa ilang pangalagad, ang ilang kinabuhi nga gipuy-an sa una maura gyapon karon. Nakita mo ana? O nakakita mo pangitaan na nya mo nay atong paningkamutan og butar, pero di man sana sila managan kay man mo asinso. Basta makakita ta nga kanabang wa gyud ba muluho ang kinabuhi kana ato nang butaran. Ikaduha, kanang mga tao nga daghag gihimong project apan way gibutang nga iyangan, mao nay atong butaran. Kay pasabot ang iyang sentro mao ang katawhan, dili ang iyang kaugalingon. Sama ni Kristo, wa siya magpagarbo, ipanghatag lang ni ninyo. Wa mo ingon ang iyang mga apostoles, gikan ni Jesus ha, gikan ni Jesus. Nya katusang gahatag atong 7 kapan, wa sad gibandilyos Ginoo nga gikan ni kuan, mao ni ang atong sponsor. Mao bitaw dinhi sa atong simbahan. Slot ra gid ni atong gipamaligya. Palit mog slots, di na to isulti inyong mga ngalan. Okay ra na ninyo, dili? Okay ra mo? Anong inyong naong mura magkanang mga patay? Okay ra, may sa datong isulti. Kapoy kay basa ana mga sponsors. Mabita na nga ang criticism karon o mutanaw ta diha social media. Ang mga politicians kasagaran ila nang angkonon nga this is my project, aron ang mga tao mo believe nila. Pero diin man gikan kanang budget o kanang kwarta nga ila karong gigamit, gikan sa mga magbubuhis. Kinsa man ang magbubuhis? Kinsa man? Kitang katawhan, apil sad sila o nibuhis na sila. Karon imong gibalik sa katawhan ang maong buhis, pinaagi sa mga proyekto, nya imong angkonon nga imo, dili ba usa ka pagpangilad? Nga ako'y nag-project aniha, pero kining kwarta hagikan ni ninyo, pero ako na'y inyong tahuron, kay ako na'y nagpagawa sa project, pero gikan ni ninyo. Di, masa man na pangilad. Pero kita lahi ang atong niya sa simbahan, ang kwarta, ang bahandi gikan sa Ginoo. Kinsa may atong pasikaton ang Ginoo. Muna kamo nang malit din higslots, congratulations kay nakita ang Ginoo diha ninyo. Mo na siya. Hilingay mong tupad. Ing na pakita ko Ginoo be. Ing na pakita ako Ginoo be. So dili lang manghatag ta kung dili muantos pagid ta para sa uban. Ang pagkaon nga atong kanon dinhi sa Santos nga misa maorasan ng pagkauna ang gikaon sa mga apostoles kaniadto. Ang gikaon sad sa
4,000 ka tao katong 7 kapan, parihara sila gikaon hasta sad si Hesus, hastang mga apostoles. Mao ni siya ang imahin sa usa ka katilingban, parihara gikaon. Kung ang pari lahi og lamisa kaysa iyang mga staff sa parokya, unsa man ang klasihas pari, Diyos non o yawanon? Kusga pag yun. Waman mo manghukom, describe lang. Yawanon. Ngano man, nganong lahi man siya gikaon kaysa iyang parokyano. Anang dihay ni ana sa atong lamisa atong sang adlaw nga pari siya dako agod ani imong lamisa pader kataas gud ani nag-expect gid kag daghag bisita. Nakuha oy. Siya nganong taas man kay ni nako magdungan mamig pamahaw din sa ako mga staff. Nya ang staff nato dinhi mga 25 man sila kabuk 26. Di dako-dako yung lamisa kada pamahaw. Nya ang ilang gikaon maura sa akong kanon usahay na sila gikaon nga di ko kakaon. Mao na nga pariha kamo sa inyong balay, kamo mga ginikanan, pariha mo gikaon sa inyong anak. Kusga parihas usahay pagani lamion ninyo ang pagkaon sa anak kaysa inyong pagkaon. Silas mamas una basta mo palit og gusok sa baboy, gusok sa baka nya ilang latan, tangtangon nilang unod gikas gusok, ang unod iapod-apod na mong mga anak, ang bukog tuan nila ug ang sabaw sigihan nila higop-higop, ang unod bahino namo. Kung isda hagpata nila sa bukog, ang kanang na ang unod iapod-apod na mong mga anak, ang mga bukog ug ang mga ikog nga napay gamayng unod ug ang oo nga daginutunon kaayo ang unod kay gagmay masag isda adto nila sa among amahan ug inahan. Kami mo'y nagkaon sa unod. Kumusta man ang atong mga leader sa politika? Unsa may ilang gikaon karon? Parihabas gikaon natong tanan nga mga Filipinos? Ang atong presidente nga gyud kutob sa nang nanagan karon? Aw di wa pa labot ana ang presidente, no? Ang atong mga senador o congressmen o mga mayor, gobernador, mga konsihal sa lungsod, sa mga board members nga nanagan karon, willing ba silang mukaon sa gikaon karon sa ilang mga tao nga gihangyo nga mobutar nila? Mukaon na sila panahon sa kumpanya, dahil na sila budol-budol ato dahil na ngadto kanang na ang gobol-gobol, budol-budol, gobol budol-budol nya mabudol sa ta. Inig kadaog na ba atong tanawon kay na may uban ana nila, makita naman nato ilang lifestyle. Ganahan ka na sila mukaon, tipon aning taga squatter area, tipon aning taga tabla, taga lataban, taga antugo, ha? Ganahan ka na sila mukaon ana kanatong gipangkaon didto. Kanang kamunggay na lang sa buwan ni mog tubig nga murag ihis baka, ihis kabaw ang color sa baw. Ganahan nila mukaon. Ala ato ko nung suwayan og suhito. Nya kinsa tong ganahang mukaon? Ako naman ko'y nadunggan nga mga opisyalis sa gobyerno nga tagurha ra gyud kuno ka klase sa sudan ang ila didto, tulo ba to ka klase da sa sabaw nga ilang kanon. Nya dihay ni reklamo nga iyang staff usa sa iyang mga cabinet members ngano man ni Mr. President mao ra man atong gikaon. Ingon din siya, arang-arang na lang gani ini kaysa tuaron dito sa mga bukid o kanang naa sa mga squatters. Mauwaw ta nga mukaon din higlami samtang sila dito nagmantinil. Ambot tinuod ba sa kana o mukaadto? Naku, praise the Lord, lupig man sad mi ani. Kay kami usahing mga pari, lahi mig lamisa, amo ditong staff, ilog anang mga bukog kanang gagmayng isda, kami to dagko yung isda, may pagkaluto, musinghag pagdili ka uyon sa lami. Unsa man amo man lami? Ana pa, kalami rang ilubong ning parian ni. Di tay nana, pariha ta gikaon mao ni ang Eucharistia, pariha ta gikaon, pariha ta og kahimtang. Kay kinsa may labaw nato wa sa matas Ginoo matod pa diri mo
pauli ka sa abog. Sa yuta kagikan mo, balik ka sa yuta. Katapusang lingi, ingna imong tupad, mamalik ragid ta sa yuta. Mamalik ko ta sa yuta. Muna mag-practice tag uniform. Haron ang Ginoo na mo'y muhatag nato sa reward. Dili kita'y mag-reward nato. Di sa ta magpakaalig-alig pagsulti nga ako'y tighatag ninyog reward. Mauna, sundan ning akong gisulti. Nga bisag di ka ganahan mo pirma aning impeachment, mo pirma gyud ka kay kun dili kuhaan ti kag budget, siruhon ti kas budget, nagpakaginoo na ka, yawa na ka niyanang batasana. Kung tinuod na. Kaya doon naman say nanulti anak karon ng mga politicians. Igo rata dinhing ni translate it niya atong tagaag pamalandong. Ako ganahan ko mamalandong ani kay way kapuslanan ning pagsigig basa aning Bible ug di nato ma-relate sa atong actual kinabuhi. Aron ta mo asinso sa Dios non nga kalambuan, dili ta magkinabuhi sa yawanon nga kinabuhi. Musangko sa away, musangko sa panagbahin-bahin, hangtod musangko sa pagkalusno sa atong nasod, sa atong kalibutan. Hinaut-unta, maliwatan ni Mama Mary. Gishare niya iyang anak, aron ta maluwas. Maliwat sa ta ni Kristo, gipaagas ang iyang dugo, aron ta mabuhi.